Ay, ang tubig, Diyos ko, asa man tubig ani. Uy! Agayay! Naku, chismis. Asa naman po na, uy. Nilabi kayo wala may tubig sa balay, bi. Naku, chismis ba? Katong yung Japanese ni ano? Katong... Si Hapon Hapon ba? ba? Itong Hapon ni Isin. Si hapon. Japanese ba? Di ba nakakuha na sa Japanese? Duha ba niyang bana, di ba? Pinoy o Japanese. Katong Japanese. Pinoy naman ako nakuha siya, ha. Mauto. Nandiyan si Japanese, di ay. Ang kabit niya ng Japanese. Ay, pero ang kabit niyang Japanese, nangabit ud. Kailan ka Rosalie, di ba? Oh, nakita na ko sa tuan. Katong anak. Katong anak, mapangit ko na bayot. Di ba walang diya ito na mo ato silang balay dito? Nakita na ko sa restaurant ang Japanese o si Rosalie. Nangao, naghungitan ka ng chopstick, di hungitan o sushi. Anong sushi ba? Si sushi. Sushi, good ka ng partner skandado. Hindi na pinagkatawa. Nang sushi ka na ginakaon-kaon, basta hilaw. Si sushi, di ba na sa Korean man na? Sashimi di ay. Sashimi. Si sushi, uy. At isumong na ito ising dali, good. Na, masakpan dito, gubot na po na ba? Gusto ko gubot no para video na tumutrending na. Kasi dahilan ali ba? Ganino. Ay, sa bagay, kabit sa kabit. Ay, pero ito magtanaw, anak, gugugod. May gani dili ta kabit. Uy, Diyos ko, kabit-kabit. Ikaw no dili ka kabit no kay legal man jud ka taga Jensen mo bana. Ang imo ha, kay lisod jud imo ha. Ngano man? Kay, kitaan Kabit. Depende na jud na. Nahulog ng bracelet. Ay, nahulog siya. Yung gold. Tara na, ato na to eh. Kapit ang mga Ising! Abrin! Ising! Abrin! Pero abrin na, uy! Ay! Sorry! Ay, sorry! Nakabuta ka? Ay, sorry! Di nag-ano ko. Gano'n man. Ano ba ito yun? Ako'y chika. Yung Japanese. O gano'n, sweet kayo yung duwang. Mag-asawa, Naay ka? nag-asal. Sa sweet! Hilong dra! Naay kasabay kaon sa... Pati pag ang kuan. Ito sweet, uy! Patsa kay saba ka sa video. Dili ko. Nanguan ko ba kayo? Ang Japanese ni mo. Naman, nagtrabaho siya. Mong hapon ba? Mo. Naay Kasabay kasabay mo ka. Naklaro na yung uwan. Naay kasabay kaon sa Korean Ay, restaurant. hindi ka sabi mo yun. Ay, wala. Yan man ang makauban sa business. Kasi kauban Ako sa niya business katrabaho niya si Rosalie. Kasi kauban sa Kasi business. si Rosalie siya mapatol. Ato, mura ba ito? Paghilong, ay grabe na sweet, sweet. Butik iugnaw. Naghungitan na yung og sushi. Oh. Imposible. Kanang hilaw na isda. Dili ko matuuan ang inana. So di mo Na, oo. lang ba ta? Nakita na ko. Na naman po dahil mo mga inana na po mo nakita. Lalaki. Hinatagbi niya sa kung ano bag-ulang niya. Napuy nga na si Rosalie. Tulo. Tulo iya. Tagaan Tulo to siya. kabuok nga na. Ano tagaan to siya? Lima man nakabuok set man na. Oh. Imo hara duha iya hatulo. Na, bala ka. Sas, di ko ilisan itong hapon. Uy, imposible ka iyo. Diyos ko. Ayaw ko nabihin ako tugdalang hapon. Ako rin hindi kabayaan. Kabalo ba ka- Imposible biyaan pa ko. Kabalo ba ka sa hapon no, hili ko mga exotic ug nangong mga ka-level ra nimo pareha po mo nang Kasi Rosalie. pagka-level ko niya, pero di niya makuha akong performance. Pero Uy, mas lalo grabe. pa maglawas si Rosalie sa imo. Pero ang performance. Man na to si Rosalie Kaya kay man akong kigul-kigul up to imposible mabuhawa pa. may man si Rosalie kay straight magtiil ikaw dili ba niya. Ano man maggusto sa hapon no, kanang mga hiwi-hiwi ug tiil. Ay, anak bitaw na sa hapon. Pero ano lahi naghungita na yung sila niya murag Lahi lang ko trabahan di jud ano, muduol man iyang naon Abante lagi to na. Uy, Niluhod trabaho na naman mo si niluhod niya murag Rosalie. ni Ana. Oh. Ni ana oh. Si ano, pagkasal naman mi. Kasi pakas lang po niya plano guro Asa sila karon ni diretso after na. nasa Korean restaurant pila ko na silang balay. Karon nag-honeymoon to ron. Guro to. Ikaw nagbisi-bisi lang kadari, misbis ug bulak pero imong hapon na dito sa pangit. Di ba? Di ba dapat nasa sa work ganun Para- nga on man. Ubani ko. Perminti lang kung yung uban, perminti mo mga tag-away. Dali. Kani kay ako may nagasumbong. Wala, dali. Asa dapit ng Japanese. Sa ilang Ay, Sa balay. Korean foods. Hap nga naman ito sa Korean Di foods. shabu-shabu man to. Hala, nagadik-adik. Di ba shabu-shabu? Sugba-sugba. Ay, suba-suba Oh, tara. bilis. Ubani ba, ako bala sa inyo tanan. Video ha, video kay pero Video na. mauwawa ng kabitan. Sige, Oh. sige. Ito na to. Ay, Ikaw excited na. ko. Balay niya sa Liditso. Ha? Sa balay sa Liditso adto. Nari siya, ka na sa Korean. Nung man naman sad ka. Nga naman sila. Pila ko na Mas na pasa, dito. Agi. Kuya ko ni mag-chismis no, kay mo naka-bluetooth. Alam mo mag-skandalo Si ka sa Bluetooth. Share Korean. it. Karon. Oh, di ba oh? Video eh. Video eh. Tawa. Karon. O bakit sa layo? Na. Ha? Karon ha? Karon. Dami. Ay! Ano?
안녕하세요. Nani? Kusiri ya. Hapon na na. Hapon, Japanese. Oh, ikaw biyahan ka. Isa ka tuig, dua ka tuig na kanyo, di balik pa ka diri ha? Ikaw adin ako asawa. Kinuha niya ako. Sige mo. Dami yo. Dami ni. Oh, damo ari ka to sa imas. Oh, sireng sini ha putang ina. Ha? Ka. Dami. Ha? Isu ka sa kuha social media? Kana daw, kana wa. Isu ka Kana sa bago eh. Gusto kang bagay. Dami yo. Dami ni. Oh, diri yo. Isre. Ura lapit di ba? Kujura. Diri. Sige na. Video. Ako lang pare. Gusto no. Ay, dili pwede na. Alhamdulillah. Itu yaman mo. Sire nga sire. Oh, di na yung Dili kamali na sai. Karon. Kana. Ha? Isubi kang wala ka? Kana. Dami ni. Wala ka karon. Dami ni. Isubi ka sa social media. Social media. Ya karon wala ka karon. O kamades. Dinale, nani nga utol ni. Lo papa. Oh! Wag na. Kuriwa! Kuriwa! Karua. Dami eh. Kuriwa! Nani. Kuriwa! Nani. Dali! Naliapo na mo duwa. Una. Sa restaurant, sa restaurant. Sa restaurant. Restaurant. Sila lang kita sa restaurant, Nakita mo sa restaurant? Nandayo de. Nandayo. Nandayo. Di man na taga diri, nandayo. No, dami ni. Kana ising. Isubi ka sa social Dami media. ni. Aray. Ya. Isugay ka ha? Di na natin ka nga bayaya akong bana. Di na natin ka dansa Kinuha niya pa. kasi ako. Wala di kay kang pagkakatol ni mo sa imo. Dami no. Dami. Bakit Gotita, sila gotita. ito? Ah! Siya mo. Unsa? Ingon pa siya buring daw kasi. Wah! Buring burikat ko, hindi ka burikat pa ha? Ha? Hala, buring ka tita? Wa ka kabalo sa itrabaho na ko dito, wa ka kabalo. Ngayon ka ng burikat? Oo, sini nga ni. Tumanda na? Sino ko? 그거는 하도록 양수. Ah, sini. 그나 최성날. O, tiray ha! Sawadik ka! Saway ba? wakala na kayo. Thailand man na imuha. Hapon. Karon, matiwas niya ni. Karon. Gusto kag bagya ko. Gotita. Ha? O, kanya, bagya LB. O, gusto niyo bagya LB? Kana isa pa. Kana. Dami yo. Dami. Iko na rin ni. Lingkod ko nire. Dili iko na ne. Asa man? Ambot sarap po na naman sa TikTok. Hindi ko hindi. 오네 너 sana kami. Ang pulis ang mukha sa inyo. Bigyan na lang kasi ako ng singsing. Bakero. Kana tita. Gotita. Dami. Bakit sa lagi may kamali? Na! Magpapakasal na kasi Miko. dami 또 군주도 다 아침에. 근데 빠. Tita, tita. dami. Tita, siya pangit daw ka, tita, pangit. dami si paile. Sila gipakyuhan pa ka tita. Sabihin mo sa kanya buntis ako. Ano buntis? Dami ni. Ibunan. Dami. Tayo na. Idritso ne. Ano tita, ano? Tanawan tita, di katawan ra ka. Katawan. Maldita kayo sa social media. Ina siya nga, bayaan na ko siya. Ina siya. Papa, sa'yo na diso. Sayonara de so de asawa somo. 너네 두루 봐. Hindi ko 아이 시대로 봤어. Sayonara de se. Sindan ni si. Ay, sino eh? Diha na ka. Wa estero love daw kanya. Stiro. Wala ya stiro. Stiro no? Asa? Ano, hindi ka nagtiil tita. Ano siya? Sikari re. Sikari. Ako gawa ako matamot sa imuha lang. Wala, tama siya na tita. 다니야. 담이요. Tara. 시네. Say narak skite. Na. Sige, 웃잖아. 웃어라. sa'yo na. Sa'yo na. Asinggan. 이치로. 우친이. Kung gini ha? Kung gising ha? Naruto siya po dan. 지야. Ichom mo.
Sini ko, isin mi chika. Usa daw? Dati ko mo kokoro mata mo ni chiting mo. Yes. Aita ko tiway pante. Ha? Ang buto kabulo di ka mag-Japanese. Dili ka ayo ako rin try. Tinuod mo Japanese. Thailand. Abjug tinuod. Ako na itong ko ano para malibog bud siya. Thailand. kabalo di mo Japanese. Oh, ya, ako rin. Asa sa kulatahan mo ang kapit. Ito mo gani. Oh, sinilas. Oh, bot.